Karon, atong tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang pisikal nga kalibutan ug ang kalibutan sa pagtuo. Ang kalibutan sa pagtuo mo'y kalibutan nga dili na tumatag na o matugkad. Bisan pa, kini hingpit nga naglungtad. Gingon nga, adunay kalibutan sa mga tawo ug ang kalibutan sa elementarya nga mga partikulo. Ang usa ka segundo, talagsaon nga taas nga panahon sa kalibutan sa elementarya nga mga partikulo. Sama kini sa pagtandi sa kalibutan ug sa walay katapusang gingharian sa langit. Kung atong tagdon ang kalibutan sa pagtuo, di nagpuyo ang Dios. Mahimo bang managsama ang kalibutan, diin kita nagpuyo og ang kalibutan sa pagtuo? Dili, managlahi sila. Uban niini nga hunahuna, ako nang hinaot nga karong adlaw, mahimo nimong buhian ang paglantaw nga imong nakatunan sa tulo ka dimensyon nga kalibutan. Ugablihan ang imong mga mata sa pagtuo aron ang Dios makagiya kanimo. Unsa kahalangdon ang atong Dios? Unsa ang gibuhat sa Dios sa sinugdan? Iyang gibuhat ang langit ug ang yuta. Sa ato pa, kinsa ang nagbuhat sa kalibutan? Gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Mga igsuon, makatag-an ba mo kung pila ang gibugaton sa kalibutan? Nahibaw-an nato ang atong gibugaton pinaagi sa pagtimbang. Apan mahuna-huna ba nimo ang gibugaton sa kalibutan? Gitanaw nako kini, ug kini nag-ingon nga kini 5.97 times 10 to the 24th power kilograms. Sa tinuod, kini usa ka dako nga gibugaton labaw pa sa mga numero nga nahibaw-an nato. Bisan pa niana, dali kining giisa sa Dios ngadto sa hangin. Mga igsuon, wala kita maghisgot bahin sa pagpalutaw sa usa ka balon. Bisan pa niana, ang Dios wala gani maghatag niini ug bisan unsang sugnod sa niaging 4.5 ka bilyon ka tuig. Apan, dili ba kini nagtuyok sa adlaw sa husto kay nga paagi? Kung wala ang bulan, ang tubig sa dagat negatibong maapektuhan. Ang pagdagayday sa sulog nagsupply og oxygen sa dagat, dili ba? Ang gibuhat sa Dios mao usa ka butang nga kinahanglan natong ipangutana, inig-abot nato sa langit. Pagkahalangdon gayud nimo, Dios, giunsa nimo paglungtad lampas sa among imahinasyon? Dili ba nato ipangutana kini? Bisan pa niana, aron sa pagluwas ka nato, nianhi siya dinhi sa kalibutan diha sa unod. Apan wala gyud niya gipadayag ang iyang himaya. Siya ni kaon og niinom sama ka nato, ug siya natulog sa diha nga siya gikapoy. Sa iyang gingon, mulahan ang bisan kinsa nga dili mapandol tungod kanako. Iyang gitago ang tanan niyang gahom o gigiyahan ang iyang mga anak. Maayo ra ang tanan. Ayaw kahadlok. Ako maguban kanimo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Bisan tud ang Dios naghatag niini nga mga pulong ngadto sa iyang mga anak, sila dili gayud motuo niini. Nganuman, kini tungod kay kulang kita sa pagtuo. Unsang klase sa pagtuo kini? Tungod kay wala kita makasinati sa kalibutan, diin ang Dios nagpuyo, nagunahuna lamang kita sulod sa pisikal nga kalibutan. Busa, bisag kanunay ang Dios sa pagtudlo kanato, mahitungod sa iyang kalibutan, wala matandog ang atong mga kasing-kasing. Adunay gingon nga, ang usa ka segundo sa atong kalibutan, kay lahi sa usa ka segundo sa kalibutan sa elementarya nga mga partikulo.
Sa samang paagi, adunay gingharian sa Dios sa kalibutan sa pagtuo, gawa sa pisikal nga kalibutan. Mga igsuon, dili ba adunay dakong kalainan? Unsay giingon sa Biblia sa 1 Corinthians? Kinahanglan natong masabtan pinaagi sa Biblia nga ang Dios nagmando sa usa ka kalibutan nga dili nato mahuna-huna, usa ka kalibutan nga walay mata nga nakakita, walay dalunggan nga nakadungog, ug walay hunahuna nga nakahunahuna. Kung ang mga tawo magunahuna sa milagro sa pulang dagat, sila magunahuna ka Moises. Pareho ba kamo gihunahuna? Ang gahom nga labaw pa kay Moises kay dili makita, mao nga si Moises lamang ang makita sa mga tawo. Samtang nahinumdum sila nga si Moises gituyhad ang iyang sungkod, wala nila ginahuna ang gahom sa Dios nga naghimo sa pulang dagat nga mamala nga yuta pinaagi sa maong sungkod. Sa samang paagi, naanad na kita sa pisikal nga kalibutan. Kidi tungod kay, sukad pa sa pakabata, na sinati ra nato ang mga butang nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Gitunga sa Dios ang pulang dagat. Gilumpag ang mga paril sa Jericho o gipildi ang kasundaluhan sa Midian uban ang 300 ka manggugubat ni Gideon. Kining tanan nga panghitabo mahimong ingon og mga swerte nga aksidente. Bisan pa nga klaro ang paglungtad sa kalibutan sa pagtuo, ang mga tao nag-isip ni ini nga daan nga mga sugilanon tungod kay kini nahisulat sa Biblia. Apan, sa dihang atong maamguhan, ang paglungtad sa kalibutan sa pagtuo, ato mapamatud-an nga kini nga mga panghitabo, wala mahitabo nga tsansa lang. Dugang pa, masabtan nato nga kini nga mga panghitabo, mahimo usab nga mahitabo karon. Busa, ang pagtuo mao ang nagpatunhay niini nga mga panghitabo. Kun walay pagtuo, dili nato makita ang ingon nga mga butang hangtod sa adlaw nga kita mosulod sa langit. Tungod kay ang kalibutan sa pagtuo, naghimo niining mga butang nga posible. Ayo kalimti nga ang pagtuo mao ang nagdugtong sa pisikal na kalibutan ug sa kalibutan diin ang Dios naglihok. Busa, kung kinahanglan nimo ang usa ka milagrosong higayon, sugdi pinaagi sa pagpaaktibo sa imong pagtuo. Inig pusil nato, mulupad ang mga bala. Kung gunitan lang nato ang pusil, walay bala nga mulupad, bisan pag isa kagatos katuig ang atong paghawid. Sama sa kinahanglan natong iaktibo ang mekanismo sa pagpabuto, kung dili nato paaktibuhon ang atong pagtuo. Moingon kita, kung unsa ang gibuhat sa Dios sa Biblia sa una, dili usa ka butang nga angay dahumon nga makita karon. Dili gayud kini tinuod. Adunay usa ka katalista nga nagkonekta sa pisikal nga kalibutan ug sa kalibutan sa pagtuo. Gitawag kini og pagtuo. Bisan pa man, pinaagi sa dili pagbaton og ligon nga pagtuo ug pagtutok lamang sa pisikal na kalibutan. Ang uban makalimot sa kasaysayan sa pulang dagat ug sa Jericho. Bisan og nakadungog sila, bahin sa kasaysayan ni Gideon, pinaagi sa mga sermon, naghunahuna sila. Mahitabo ba gyud kini kanato karon? Nganong ibutang man sa Dios ang mga butang sa Biblia kung dili kini tuyo nga mahitabo? Dili ba pareho ra gyapong Dios ang nagbahin sa pulang dagat ang naglungtad niining panahon na? Eksakto, naglungtad siya. Unya, nganong ang ingon nga mga panghitabo wala mahitabo sa atong panahon? Kini tungod kay wala nato gigamit ang gatilyo nga nagkonekta sa pisikal na kalibutan ug sa kalibutan sa pagtuo. Kini tungod kay naanad lang kita sa mga limitasyon sa panahon ug luna niining kalibutana. Ug wala kita magtagad sa ubang mga dapit. Sama sa pulang dagat nga nabahin sa kadyot ra nga panahon, ang mahimong mulungtad ug mga dekada mahimong mahitabo sa usa ka pagpamilok sa dihang maabot ang gitakdang panahon.
Atong pamatud-an kini. Genesis chapter 1. Atong tanawon ang Genesis chapter 1 verse 1. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang. Mao kini ang kalibutan nga gipuy-an sa katawhan. Kini hawang. Ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Sa unsang paagi gibuhat sa Dios ang kalibutan. Gibuhat niya kini sa kalit. Mga igsuon, nagpuyo kita sa kalibutan, din 8 kabilyon nga tawo nagpuyo nga magkauban. Ang kinatibuk ang gibugaton sa kalibutan, dili gayud masabtan. Ibutang ta, nga ang tanang 8 kabilyon nga tawo, mutimbang og average nga mga 100 ka kilo, matag usa, ug usahon kini sa gibugaton sa mga mananap, ug sa tubig nga nagpuno sa kalibutan. Kini usa ka dako kaayo nga gidaghanon. Dili ba kini katingalahan? Dili gayud kini mobaba bisan usa ka higayon. Sulod sa 4.5 billion ka tuig, makumpleto niini ang usa ka tuyok libot sa adlaw matag tuig. Adunay nagdisenyo niini sa ingon ani nga paagi. Dili ba kini katingalahan? Gidawat nato kining mga katingalahang butang nga ingon nga walay pulos. Sugod karon, palihog ayaw isipa ang hinungdan, kun dili bantay pag-ayo, kun unsa nga matang sa Dios ang atong Dios. Dili ba kamo napuno sa kalipay nga kamo mga anak sa Dios? Talagsaon kaayo kita, dili ba? Atong hinumduman nga kita mga anak sa Dios. Gitawag sa mga tawo ang tanan nga gibuhat sa Dios nga usa ka milagro. Apan gikan sa pananaw sa Espiritu Santo, kini sayon kay buhaton. Moadto kita sa Joshua chapter 6. Joshua chapter 6 verse 1. Gisirhan pag-ayo ang mga ganghaan sa Jericho aron dili makasulod ang mga Israelita. Walay makasulod o makagula sa syudad. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, itugyan ko kaninyo ang Jericho ug ang hari niini lakip ang maisog ang mga sundalo. Ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha libot sa gawas sa syudad, makausa matag adlaw sulod sa unom ka adlaw. 7 ka pari ang maguna sa sudanan sa kasabutan. Matag usa kanila magdalag budyo nga sungay sa laking karnero. Sa ikapitong adlaw, kaog ang imong mga sundalo, magmarcha libot sa gawa sa syudad, makapito uban sa mga pari, nga magpatingog sa mga budyong nga sungay. Unya patigugon nilag dugay ang mga budyong. Inig kadungog ninyo niini, pasinggita ang tanang mga tawo, ug unya mahugno ang kuta nga naglibot sa syudad. Giandam na sa Dios ang tanan, alang sa kadaugan sa Jericho. Sa panglangtaw sa tawo, nagunahuna kita. Kinahanglan, adunay pisikal nga gubat. Apan gitukod sa Dios ang formula o ekwasyon alang sa kadaugan, din kita mahimong magbadaugon bisan pa sa walay pag-andam sa maong mga butang. Unsa ang nahimo sa kalibutan sa pagtuo o ang mga panghitabo sa pisikal nga kalibutan? Ang tanan nga gisaad sa Dios matuman pinaagi sa pagtuo. Apan kanunay nato makita ang mga sitwasyon di na malampusong resulta nalangan tungod kay huyang ang ato mga pagtuo. Busa, sa dihang ang Dios moingon, kini mahitabo. Kita kinahanglang mutuo o magpadayon uban ang pagtuo. Alang ni adtong adunay pagtuo, ang tanan sayon nga matuman. Apan alang ni adtong walay pagtuo, ang tanang makita sama sa kababag nga lisod kay buntugon.
Ingon usab niini ang misyon sa kalibutan. Dili kinilisod makabot. Igong mga anak sa Dios nga labing gamhanan nga naghari sa universo, unsay angay natong buhaton sa atong espiritual nga mga mata. Kinahanglan natong ibuka pag-ayo. Ang kalibutan sama sa usa ka tinulo sa tubig sa usa ka balde. Apan tungod kay kita adunay gamay nga panglantaw, ang kalibutan daw dako kaayo ug ang mga buluhaton daw dako kaayo. Dili ba kita gauna-huna ngayon ni ana? Palihog tutok sa pulong sa Dios. Sa diyang siya mingon, mutungha ang katubigan, dihay tubig. Kung sa diyang siya mingon, mutungha ang kahayag, dihay kahayag. May bahin ba sa pisikal na kalibutan nga nisupak sa sugo sa Dios? Sama sa naisulat sa Joshua chapter 6, ang mga paril sa Jericho nahugno at tubangan sa mga Israelita. Walay pisikal nga panagbangi. Igo lang sila nagmarcha libot sa syudad. Wala pa gyud usa sa ato ang nakakita og ingon ana. Sa paglibot lang sa syudad, nahugno kini. Kulang pagmarcha libot sa syudad, makapukan sa usa ka syudad. Unsa nga kasundaluhan ang magwarawara sa mga espada, mutira og pana, o magbutang og mga hinagiban? Dili kini sumala sa bisan unsang pisikal nga balaod. Ang tanan na hitabo sumala sa balaod sa pagtuo. Kun walay pagtuo, ang ingon nga mga panghitabo dili gayud mahitabo. Busa karong tuiga, kinahanglan natong pangitaon ang grasya sa Dios Amahan ug Dios Inahan uban ang dili matarog nga pagtuo. Atong tanawon ang Matthew chapter 9 verse 27. Chapter 9 verse 27. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita, ug samtang naglakaw siya, misunod kaniya ang duha ka butang nga lalaki. Naninggit sila, "Anak ni David, kaluy iintawon kami." Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta, ug nangutana siya kanila, "Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo?" Una, siya nangutana mahitungod sa ilang pagtuo. "Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo?" Kadto mga buta sukad sa pagkatawo, nabuka ang ilang mga mata. Bisan ang labing hanas nga mga doktor, dili makahimo niana. Imposible kini 2,000 ka tuig ang milabay. Apan, si Jesus miingon sa duha ka buta, "Nagtuo ba kamo nga ako makaayo kaninyo? Nagtuo ba kamo nga ako adunay gahom sa pagbalik sa inyong pananaw?" Sila mitubag, "Oo, sir." Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon, "Mamaayo kamo sumala sa unsa? Inyong pagtuo." Gisulti niya kini aron mapukaw ang mekanismo sa pagtuo kanila. May na lang, ang duha ka buta adunay dakong pagtuo. Mamaayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Verse 30. Ug unsay nahitabo? Nakakita sila. Kung 10% lang ang ilang pagtuo, tingali, dili na maabli ang ilang mga mata. Apan ang ilang pagtuo, hingpit kaayo. Tungod kay sila, adunay lig-on nga pagtuo sa tinuod nga Kristo, ang ilang pananaw nahibalik. Sa pisikal nga kalibutan, dili gayud kini mahitabo. Kini imposible. Kung ingon niini kanunay, ang tanan nga mga klinika sa mata kinahanglang magsira. Sa gingharian sa Dios, kini sayon kaayo. Apan sa gingharian sa tawo, kini dili malikayan nga lisod. Dili ba kana ang hinungdan nga ang kalibutan gitawag nga espiritual nga syudad nga dalangpanan? Dinhi nagpuyo ang espiritual nga mga makasasala. Kita karon natanggong sa mga limitasyon. Sa luna og panahon, bisan pa nga kini daw libre kaayo. Busa, dinhi kini gisulat, "Mamaayo kamo sumala sa inyong pagtuo," ug nakakita sila. Unya gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gipamalita hinon nila ang kabantog ni Jesus sa tanang dapit niadtong yutaa.
ang kasaysayan sa pulang dagat, Gideon, Jericho, ug ang duha ka buta. Gitawag nato sila nga mga milagro. Kini nga mga panghitabo giisip nga imposible sa pisikal nga kalibutan. Apan ingon sa gisulti sa Matthew chapter 9, kinahanglan natong sugdan kining gahom sa pag-ingon sumala sa imong pagtuo. Unsa ang resulta sa pagbuhat ni ana? Kinahanglan walay usa nga magbaton ug sayop nga panghunahuna sa ako nagsangyaw sa 10 ka tawo apan walay usa kanila nga naminaw. Nagingon ba nga ang buluhaton sa ebanghelyo mahimo pinaagi sa abilidad sa tawo? Dili nato ibutang ang atong pagtuo sa pisikal nga mga balaod. Hinuon, asa nato ibutang ang atong pagtuo? Kinahanglan natong ibutang ang atong pagtuo sa mga balaod sa gingharian sa Dios. May gisulti ba ang Dios nga butang galisod kaayo para kaniya? Wala gayud siya makasulti ni ana. Atong tanawon ang Genesis chapter 18. Atong tanawon ang Genesis chapter 18 verse 9. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tolda, mitubag siya. Ang usa kanila mingon, isaan ko kanimo nga mobalik ako sa sunod tuig. Niya ng panahona, ang imong asawa si Sarah, manganak og batang lalaki. Si Sarah day namati didto sa pultahan sa tolda, luyok ang Abraham. Si Abraham ug si Sarah tigulang nakaayo, ug si Sarah wala na abti sa iyang binulan. Busa mikatawa si Sarah sa iyang kaugalingon, ug mingon, karon nga tigulang na ako, ug tigulang na usab ang akong bana. Unsaon man namo pagpanganak? Nagunahuna si Sarah, unsaon na ako pagbaton og anak? Verse 13. Unya nangutana ang Ginoo kang Abraham, nganong may katawa man si Sarah og mingon, makabaton pabugod kog anak nga tigulang naman ako kaayo? Sa pisikal nga kalibutan, sumala sa mga prinsipyo nga atong nakatunan, kini imposible. Hunahuna nga tigulan na kay si Sarah para magkaanak. Ug si Abraham halos 100 anyos na. Katawanan gayud ang pagunahuna nga makabaton og anak nga lalaki. Mao nga nagunahuna siya, makabaton pabagod kog anak nga tigulang naman ako kaayo. Verse 14. Unsa ang giingon sa Dios kaniya? Aduna bagoy dili mahimo sa Ginoo? Sa kalibutan sa Dios, walay imposible. Mga igsuon, tuguti ako sa paghatag kaninyo ug usa ka panig-ingnan. Dili ba ang bulan ang labing duol nga celestial nga lawas sa atong kalibutan? Ang grabidad sa bulan, giingon nga ikaunom lang sa grabidad sa kalibutan. Pananglitan, ang usa ka tawo nga makaalsa og 30 kilos sa kalibutan, mahimong makaalsa og 6 ka pilo sa bulan. Bisag halos dili na ko maalsa ang 30 kilos sa kalibutan, sa bulan, dali ra na ko maalsa ang 180 kilos. Dili ba kini katingalahan? Depende kung nasa kita, ang pag-alsa sa 180 kilos mahimong mabati nga walay kahago. Apan kadtong natanggong sa paghunahuna sa pisikal ng kalibutan, nagtuo nga imposible ang pag-alsa sa 180 kilos. Apan, sulod sa kalibutan sa pagtuo, kining tanan posible. Ang Dios mingon, aduna bagoy dili mahimo sa Ginoo? Posible ang tanan. Busa, kung gusto nimo isulti nga, imposible, hunahunaa ang bulan. Kuna sa katawo makalukso sa 2 metros nga gitason sa kalibutan. Sa bulan, siya makalukso sa 12 metros nga gitason. Kung makakita ka og tawo nga mulukso og 12 ka metros ang gitason, maunahuna ba nimo sila nga usa ka tawo? Ang mensahe nga gusto na kong ipasabot kaninyo karon, mao nga, samtang nagtuo kita nga ang Dios mao ang magbubuhat, kasagaran, mapakyas kita sa pagdawat niini nga kamatuoran sa atong kasing-kasing. Tungod niya na, ang atong mga kinabuhi mahimong bugat ug bisan kung kita maglakaw sa dalan sa ebanghelyo, ang kalipay kay mawala nga mosangpot sa padayon nga problema. Kamong tanan, kinahanglan makatudlo sa bag-ong mga miyembro bahin niining mga butanga. Sama sa mga buta, kinahanglan nga magamit nato ang mekanismo nga gitawag og pagtuo. Unsay atong buhaton kung kita walay pagtuo?
Atong tanawon ang Hebrews chapter 11 verse 6. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kayang moduol sa Dios, kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios. Samtang posible kini sa bulan, sa pisikal nga mga utlanan sa kalibutan, ang mga tawo moingon, imposible kini. Apan, tungod kay ang Dios nagandam og luna alang sa pagtuo, kita kinahanglan nga adunay lig-on nga pagtuo nga nagkonekta kanato niini nga luna. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kaya moduol sa Dios, kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios ug gandihan niya ang nangita kaniya. Wala ba bikurog ang inyong mga kasing-kasing sa pagkadungog ninyo sa misyon sa kalibutan? Nakapangutana ba ka sa imong kaugalingon? Unsaon nako pagdawat ni ining dako nga buluhaton? Kung oo, dayon tan-awa ang dagat kadali. Pangutan-a ang inyong kaugalingon. Mahimo ba ang dalan dinhi? Walay hingpit nga paagi niini. Apan, giun sa kini nga mahimong posible? Pinaagi sa pagtuo, gihimo kini sa Dios nga posible. Kita na ilalom sa grabidad sa kalibutan, nga nakasinati lang niini hangtod karon. Apan, kung atong dadon ang atong kaugalingon ngadto sa bulan, ang usa nga makahimo sa paglukso sa 2 metro sa kalibutan, makalukso og 12 metros didto. Nindot kaayo. Ang atong mahimo mausab depende kung asa kita. Paliho ginumdumi nga kadtong nagpuyo sa kalibutan sa pagtuo, mahimong mga protagonista nga gigamit sa Dios sa pagbuhat sa iyang buluhaton, sama ni Noe, Abraham, Josue ug Caleb. Naglaong mga tanan natong langit no mga miyembro sa pamilya makabaton og mas nindot nga pagtuo ug makadawat og maayo nga pag-abi-abi ngadto sa bahang turong gingharian sa langit. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.